atong tan-awon nga sa atong ebanghelyo karon murag lisod-lisod gud ni buhaton. Ingon siya nga higugmaa inyong kaaway, pagbuhat og maayo alang kanila. Unya pahulamon angkot ng manghulam, bisan dili na kita magpaabot og bayad, pahulamon. Kay kung mauray inyong pahulamon kadtong mga makabayad ninyo, mauray inyong buhatan og maayo kadtong mga maayo ninyo, unsa may kalainan sa mga magtutuo sa Ginoo o sa mga makasasala. Ang mga makasasala, ang mga tawo nga iya nining kalibutana, nagbuhat man sa ingon ni ana. Unami nga ng Ginoo, busa pag maluluyon kamo, sama nga ang inyong amahan nga atua sa langit maluluyon. So ang tahas natong matag-usa nga nagtuo sa Ginoo in many different ways. Ang atong tahas usara to mirror the compassion of God in this world. Maingon kita nga ikaw ug ako mamahimo nga heart of God. You become the heart of God on earth. O kay ikaw mauman ang makita nga kasing-kasing sa Dios dinhi sa kalibutan. Kung unsa ang anaa sa kasing-kasing sa Dios, maupod ang imong imeror. So, ang unang pagbasa nagpahinumdom kanato nga magpinasayloay, magtinabangay kita. Unya, ang basihanan sa atong pagtinabangay, pagsinabtanay, pagpasayloay, mao ang pagpasaylo sa Dios kanato. Busa, ang imo ug ang akong tahas is to mirror the forgiveness, the love, the mercy of God for us. Dili kay i-mirror nato ang atong gugma ngadto sa uban. Hinuon i-mirror nato ang gugma sa Dios alang kanato atong i-mirror ngadto sa uban. Ang basihanan sa pagpasaylo, basihanan sa pagtinabangay, basihanan sa pagsinabtanay, dili ang akong gugma kundi ang gugma niya nga nahigugma nako. So mo na to tan-awon kay ang kasagaran mahitabo mapugnan ang gugma sa Ginoo, mapugnan ang iyang kaluoy, mapugnan ang iyang pagpasaylo og muhunong diri kanako, dili na mulahos ngadto sa uban. Mao na mga kaigsuonan nga nindot mamalandong ta nga mao dinhi atong tahas to mirror the heart of God, what is in the heart of God. Mao kini ang paggugma, pasaylo og kaluoy. Now mao bitaw nga gi-challenge ta ni Jesus karon nga kadtong mga tawo nga dili maayog buot nimo, kadtong mga tawo nga gilibak ka, kadtong mga tawo nga gibuhatan ka og dili maayo, kadtong mga tawo nga sige panghuwam nimo bisan dili bayad, kadtong mga tawo nga daghan kaayo og kanang mga dili maayong binuhatan bisag unsa nimo ka maayo. Ingon si Lord, padayon ang pagbuhat og maayo ngadto kanila. Kay sa ingon di ay ni ana, kung we go beyond the limits of our humanity, kay ang atong human experience ug ang atong human nature, kung buutan siya, mabuutan pud ta. Pero kung maot siya, mamaot man pud ta. Kung siya mubayad, pahulamon nato, di gay na siya bay, di na tayo makautrog huwam nato. Mo ni atong human nature. Apan ingon si Lord, nagtuo man kanako, you are my beloved, go beyond what is natural human nature. Mo ni imong kinaginaiyahan na kay ang atong pagkamaayong tao ug ang pagkamaayo sa Ginoo nga atong nasinati mapugnan bisan sa usara kasayop sa atong isig ka tawo. Mabito na mo ingon atong mga katigulangan nga pagkadaghan sa mga maayo nga imong nabuhat unya nasayop ra kag kaisa, ang sayop ra ilang mahinumduman, ang maayo hikalimtan. So mga igsuon, mindot nga malandong ta, ingon ang Ginoo nga pag maluluyon kamo,
ingon nga ang Dios nga atua sa langit nga atong amahan maluluyon. Now kung ingon niini ang atong basis, no, kung ingon niini the love of God for me is my basis, dili kita makahimo sa pagdaot sa uban, dili kita makahimo sa paglimbong sa uban, dili unta mahitabo kanang korupsyon, dili mahitabo kanang gitawag na tog flood control projects nga hangtod karon baha malang gihapon. Bisan sa ato din sa Cebu, baha malang gihapon, bisan din sa ato sa Lapu-Lapu na 5%, pero next year daw i-focus na nila nga ifokusan nila o kana sila upgrading of the drainage systems. Okay. So mao ni karon nga dili unta makahimo ang usa ka tawo sa paglimbong kung wa kita makalimot. Dili unta ta makahimo sa pagpandaot, pagpanghimo-himo og istorya, mga fake news mahitungod sa usa ka tawo kung kita mahinumdum pa sa atong tahas to mirror the heart of God on earth. So mga igsuon, kita gipahinumduman kayod pag-ayo og imbes nga magdumot ta sa uban, imbes nga masuko ta sa uban, imbes nga mustap ang atong pagkamaayo og mustap sa ato ang kamaayo sa Ginoo, dinhira sa ato ang kamaayo niya, di na mulaw sa uban, ingon siya, ayaw ka mo paghukom, hinuon, ingon niya ini inyong buhaton, pasayloa sila, ingon nga kamo gipasaylo sa Ginoo, panghatag sa uban kay ang Dios mohatag usab kaninyo. Nya, pagkapinan pagayod, ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakbong. Mao na gingon sa Ginoo. Busa mga kaigsuonan, mao ni anda ko kayong challenge nato kay ang ato mapugngan man ang atong kamaayo kung kita makasinati gikan sa uban og dili maayo. Magampo kita sa Ginoo nga ang grasya niya maghatag kanato nining kusog ug kalig-on nga makapadayon kita bisan pa man dunay mga tao nga dili pabor sa ato, dunay mga tao nga libakiro og libakira nato, bisan pa man dunay mga tao nga ichismis tas uban, pero padayon sa imong pagkamaayong tao ayaw tuguti ang mali nga mahimong mupugong sa imong pagkamaayong tao. Manindog kitang tanan og atong panalay ihatlag